Iyo, basta promise ako na nimo. May bawaan na nato na unsa na dapita tumadtuan. Sa ato pa, lain na po din ang dapita na inyong gatuan karon. Oh, lain na pud na. Nya kung gibulngan siya ba? Hmm. Mura man siya na yung mga pagumangkon dito siya. Pag umangkon, Oh, lagi siya. Sige pa magisli pangatawa dito, lingaw kay siya dito. Nibo mo sa kutya kay mo ko kailat ng mga tawahan natin. kung kita mo adto makatultol pa katong dapita. Oh, tultol pa ay pero problema lang lagi siya baka nang layo man pud siya. Ay, suwayan niya natog adto. Ato na to ha. Kuyugi ko dito. Sige siya, sige siya. Ikauban ko pa ang mahal kong akong asawa. Inig-abot sa Pasko, malipayon, masadya ang tanan. Ang Pasko ko ay kagulanan. What's the matter with you? Because the moon is very high. Iba lang naman eh. Mayo ikaw mo English na Oh, yun. sure. Why not? Because I'm only high school graduation. Murag Spanish na yun. No, Spanish. Dili din mabiyong buwang. Mayo sa kay kagtingog na yun. Oh, natural. Where are you going? Where are you going? Asam. Kita tingan. Kita timangan. Antay. Kita antoy. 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 Kamu ba kamu? Mukantag ka kang in despair, ha? In this way, okay, wako mo kanta na ni. Akong kanta ko na Sige, kanta. In despair. May gala! Antoy, bulatoy! Pamina mo! Gusto gini ka makita sa akong kamayo na. Okay! Kanta na ko na yung karami. Okay. Boy, sala. You took my heart In town ako. Langit day. because you are Nasayon. mine. Laumi. Ang gugma ko. Uy, ito mo na mo. Kinatsila na mo, kinatsila. Kanang in English. In English, tayo mo na London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, the fair lady. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. London. Jack and Jill is falling down, falling down, falling down. Jack and Jill is falling down, my favorite. Alin! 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 Akong sawa, inundong tampo ni mo, day. Day! I love you. Len! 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 Arlen! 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 Arlen!
Eh, unsa ka? Kita mo Arlen. Wala man. Madara lang do sa inyo. Wala. Sabi na eh. Oh, sige, salamat. Salamat. Arlen! Ganyan kay pangita ni mo. Ngitaan po ka during. Ha? Naunsab ka kasi kay. Nagsuri-suri na lang gud kay. Kag lang gud ta. Di na gud ta kainom, di na ta kakaon. So, nagpaabot lang tag karon sa tabalik ko ni Jesus Christ. Pareho gud nimo sir. Nagpaabot sa karon sa kakwaon ni Jesus Christ, di ba? Mao bitaw. Hapon ra gyud taon ko pinangita ni During. Pero wa gyud ako ikita. Ano mangita mo juga ni during yun? Lingaw-lingaw naman yung nakuha sir. Para doon na siguro ka-istorya ba? Ikaw, Bert, wa man ka kay kalingawan. Wa man kay lingaw. Be, himuan na lang kog parihaan na ni Pari During na makahimo kog sama sa buhi. Na makakuha ako, makakupot ko bisan unsa. Ana, kay aron bahala nang kitang tulong may magkuyog pirmi. Aron di naka mahingawon. Mahimo man na sir. Pero ihatag sana ko angan sa anghel na mabalantay mo. Oh, ligod. Kung masugot lang ang imong anghel. Oh, mahimo ko na oy. Uy, mananghid pag yun ta. O mananghid yun to. Di biya mahimo nga magbuot-buot ta kay nabi anghel nga magbalantay nimo. Na, pag yun ay, O na, ngayon na nagpatatag ka mandoy. Kay kinahanglan diya nga mananghid pa kita. limot mo sa kong anghel magbalantay. Isultihan ta ko atong mama nako, kung gamay pa ko. Ako pa ni mo no. May pagdinalaga mangandoy sama sa buhi. Ibog mo kong Pari During na. Mura siyag buhi. Mahin tato ako na makapariha ko ni Pari During na. Makatupad-tupad po ta sa itong asawa. Ayaw na lang ana oy. Ano lang pangandoy anang kalibutan ng kalipay oy. Ang angay na itong buhaton o atong paabuton kung kano sa balik ang atong Ginoo, kano sa pa niya hukman nga iya tagkuhaon pagbalik. Sige lang nagpangando yan eh. Pero, sige lang. Pero, nakihangyo mo ha. Ay lang sunod-sunod dito rin ha. Kung asa siya. Di siya masugot nga sunod-sunuron ako siya. Magpuyog ang ibing duha. Parang kuyong nyo ka. Unsa may naana. Anay maayo si Ray. May pagkitan lang tulo magkuyog. Maglingaw-lingaw ta ninyo, di ba sir? Hoy, sulo ha. Magbuwag-buwag ta. Magyaiya ta. Haron natin kagawasan kung siya itong gusto buhaton. O ikaw. O, ug asa ko sir, ayaw panghilabot ug asa ko sir ha. Buhi ba ta? Libak man gani ka. Asa man ka paingon? Bisas, saan man tao ko eh. Ano na ragod sa kasa? Kisa may ngans amigo ni mo adtuon nimo. Ay daywa ko'y amigo ko'y. Bisag kinsar na ako sampiton. Masuod og sa di, sampiton ako na. Matabangan ko na akong tuyo. Do na kay parinti nga imong adtuan? Parinti, wawa ko'y parinti. Parinti ba? Ay kog ingna, wag yung parinti dito igato nimo. Bisag kinsar na akong duulan gani. Bisag kinsa. Kuan kanang pagumangkon. Do na kay pagumangkon no. Pagmangkon. Woy! Na, pero wati kla. Awala eh. Saan taong ko? Ang paragod paglarod, na kay pagumangkon wa. Wa, lagi. Sama kami. Awara. Klaruhan ng imo eh. Aw ha, naingon na ba ka nako ato ha? Nga wa kay igsuon. Nya karon na nanong kay pagumangkon, unsa gud na? Pagumangkon sa pagagawan, ana day. Pero pa naklaro kay gatiyo-tiyo pa man nako. Ako pa naglaroon. Samo, hisgot anang kuan eh. Sige na, diyan na ka. Atuon sa nako kadiyot. Turumi. Oo, karon nakalimot naman na siya oh. Sa min kalimtan ko. Pare. Ugaw.
Kung now. Awa, ikaw ba? Kalimutan na nagyan mo. Hindi ka muhawak na ako. Oo. Sige, manglo ko dyan ko ron. Oh, kredi ay. Maoram din ay. Nya. Okay na. Nganong nihilak naman sa taon ka? Matinhinag ka ni mo. Ngay mga lihan si mong kamot. Uso naman ko na ron. Mga na uso. Ay, nasab na gyud ka. Uy! Nagyud ka na. Hilo boy. Belum sampai madunggal di sini mau uang tak. Negara namin siya. Wala lagi tong bilain. Uy, ikaw ra. You promise till death do us part. You're... Ala ka na ikaw ra lagi. Iso disulong dito ni Bes. Sapa! Nasab na gyud ka eh. Hindi mo kaingan na kaniyang tabi. Unya na kay manangit sa ako ha. Di sa may mo panagiran? Kung angil balantay. Pasabton ta ka. Naaman dito mission. Ginaboy. Kung dili pa na ako makita ng sing-sing ingantada. Bawal pa na sa kong halok-halok taon. Nibisig kinsang babae. Ingano na di kay mo pa... Ay, Ano? ikaw nga babae. Miski ikaw nga babae. Pagtarong na. Bawal pa na. Pero, imanina. Basta mas mahuman ko lang na akong mission. Kiss na imo ha. Punoon na as kiss. Kano na. Kano na diya. Promise? Kaya mula ka. Promise. Promise. Abay na. Hindi na. Ha? Sing. Basta mo ka sing. Noy! Hey, Mas Arlene! Kaya kanit po asir eh. Buangan. Di siya may buwang? Ako ko. Ano man? Sali no. Buang mo tungan no. Gahapon pa. Ha? Kung siya mapagkabutangan, nawa man. Ambot lang yun sir eh. Puting kalagutan ako sir. Naminti ko sa kalagot ko. Gabi pa siya nawa? Wala siya matug din eh. Wa lagi sir. Asam dito ba yung bayan na? Wa ka to sa taban na? Tingalag kita ban to. Susiha ko nun eh. Kaikihan na to. Ay, kuyogay ko sir eh. Asa man? Ato ko sa ila. Ila. Ilang pot-pot good. Hi, Miss Arlene. Mabita ato ko ilang pot-pot. Kaya basig tuwa dito. Gitaban ni pot-pot. O niya ito gitaban. Pero pambus man na to. Ano, Usman man? Asa mo lang na ito ikihaw. Gitaban na itong anak. Ha? Ay, tanay. Ano ta? Wala na. Tanay. Oy, tabili! Ay, kubanlig tabili na eh. Gusto mo lang ako nga ano mo? Nga mo rumagay tabili! Bili ito yung kaliwat na eh, pero tanawa mo sa eh. Holiday! Kanya, gimantikaan sa Sun Valley. Ay, si Arlen! Kinsa? Si Arlen! Nga na mangita ang kadiri ng Arlene nga. Wala man siya diri. Hoy, Dong. Ayaw lang paglimod. Anong di mo mga priso? Ikihat mo! Basta ninyo itugan ko hay si Arlen! Nga nung ikiya man minimo na nga. Wala man mi sala. Ang imong maguwang, mo'y mapriso. Kaya mo'y nagtaban ni Arlene. Ha? Wa, uy! Siwa! Muli mo pagin mo! Why na nang uyab ni Arlen! Kundi ang imong manoy! Si Kaloy! Manoy ikihat mo! Tugaan na lang, Dong. Ayaw paglimod. Kaya imong maguwang, mo'y kataban ni Arlene. Wa, lagi! Tanawan ninyo diri sa sudo kung nabasin ng Arlene. Hay manoy! Kinsa si Naiputput? Si Arlen! Umot lang. Basta wala sa mo. Hi, Miss Putput. Tuwa na masahiro. Diyan na siyang to gabi! Sinang Arlene? Si Pot-Pot! Umot lang sad. Si Amot! Wag ibaw! Okay, bawa na na kung asa na to si Naiputput kay pag matanaw ganiya, wala naman siya. Ayaw paglimod. Ano di kayo apel sa pagpapriso? Unsa mo yung ituan nga? Wa man.
Namaros man mo. As manan mo? Namasahero lagi kay bumipalit og sudan. Huwag ka ha? Ha? Di. Asa mo ninyo dad unoy? Ipapil taga preso! Di! Ano ipapriso mo ninyo noy nga? Di man ako'y nagtaban. Ang nagtaban mo ay ipapriso. Aron ni kaya pres pagpapriso, tugan! Kunain si Aril si Putput! Tugan! Wala giho kay baw. Ano mamugos man mo nga? Wala man jugo kay baw ana. Tara ni Bado, paparangay ta ni, ato ipatawag si Putput. Ha? Asa. Tawag tag barangay tanod. Ato ni palakop. Kaya nagkabaw ko nga namakak ni bata. Tara. Inas manan mo, ikihat mo! Mana na? Unsa pagtuon mo sa akong anak? Manok! Makita kay sabol kini imong manok. Nangarol pa magay na. Ikaw, pagitag lain. Ayaw ni akong anak. Ha? Gipula na giday ka na ako. Kinsam kang magdili nako. Gitugon lagi ko. Nya mosupa gid ka. Uya, suya ka. Gusto ka kumbate? Tara. Sumbag kita sa gawas. Di man na? Tara, Man na. Inay mo magwang. Mapreso ka mo. Kuya ko na. Nana ni pato kong ulo day. Ang 200 milyones kapin, na mo'y makasalbar sa tanang problema na to, imo nakalimtan. Kuya, ayaw na lagi pugos mo eh. Lagi diha. Di ka mo akong anak. Ipadayon akong kaso ninyo. Ikay akong itok mo nga mahimo yung bana o mahimong amahan sa iyong anak. Mao na ni ron. Ang di magduda, mag-usam mo dito sa kwarto. Wa kay labot. Unsa way labot? Ako ay labot. Wa ka kay baw nga driver ko nila kanadto. Ah, driver, kabaw. Mao bitong gipotbol ka ni Pariwakin kay sadaan ka sa una.